Dihado way bout pirme pagkayawa. Makasaksi ni rog away karong nag-aabot atong mga lawa. Peligro jud karon kung di ka gusto nga mo pahawa. Peligro jud karon kung di ka gusto nga mo pahawa. Abi ni mog shots ka bo, waoy na shots ka sa kawa. Gahi-gahi na mo dire. Eksperyensado na mo dodong, ni arera ko dire para mo testay og lubong. Ayaw ka balaka kung naay maamong, arera ka kita sa mo duwang pahong. Mao na inyong manok, aksyon magkakak, lahi kumutahe inyong bracket mapahamak. Ayaw, dili pa man ko anas, ayaw lang og kabalaka, dili pa man ko goat do o sara ko kabaka. Maong wayda nga kaluoy, rat-rat na ihatag, makasaksi ni Rogubat, walay bala nga malaglag, ayaw lang kahasi sa mga letra nga gilatag, natural na makablit kung ang utok na imuhatag. Maong palag, kutom si hatag ni mo boss, ako ang trabahoon, lahi ko mo trabaho kay ako adyong bahoon, sa Toledo ka masahod, aw are ka manimaho, sa kamot sa taga-south, di kay surambang gitrabaho.